Mga igsoon, daghan kita'y madunggan, no? Ilabi na sa mga kabatanunan diha sa ilang kinabuhi, panahon nga sila mo kumpisal. Sayon man ta nga aduna kita'y mga kasinatian nga dili sayon lisod. Usahay mao ni ang makapabugat sa tong kasing-kasing. Usahay dali ra ta moingon nga wala may Ginoo. Makaingon dayon kita nga dili man mahigugmao ng Dios nganong gitugot man niya nga masinati nako kining mga kalisod, kasakit sa akong kinabuhi. Usahay dali ra kita makapangutana, dali ra kita makahukom sa atong kinabuhi nga nagdusara lang man kita diha labi na panahon sa atong kalisod. Apan ang atong pagtuo usab nagtudlo kanato kung unsa kadako ang gugma sa Dios nga mahan nga bisan ng iyang bugtong anak iyang gipadala nganhi sa kalibutan aron pagluwas kanato. Kanunay nato ni nga madungog kining basahon nga gamiton kining basahon ni San Juan chapter 3 verse 16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod nini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi magabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas nini. Pagkanindot nga pagpahinumdom alang kanatong tanan labi na panahon kung makasinati kita og mga kalisod, mga hagit sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mga igsoon, nganong dili man kita makahatag sa gugma, sama sa gugma nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Usahay ang atong gugma malimitahan lamang kay nganuman kasagaran kanatong mga tao mas pilion man nato ang kalibutanon nga mga butang, ang kalibutanon nga mga kalipay. Usahay ang pagpili manggod diha sa Dios malimitahan ang atong mga kalibutanon nga mga pangandoy. Mao na nga usahay mingon ta nga mas maayo pod siguro nga dili sa kanunay pilion ang Dios. Kay kung pilion nato kanunay ang Ginoo, kung magpuyo kita sa iyang mga sugo, mamahimo mang miserable ang atong kinabuhi sama sa kinabuhi sa mga santos. Di ba kung pilion nato ang Ginoo, kung sundo nato ang iyang mga sugo, usahay ang uban nga mutan-aw kanato makaingon nga nabuang naman ang tawhana. Pananglitan kung kita mutabang sa mga kabus, kung kita mutabang nga walay pagpili kanang mutabang nga wala kita magpugong, usahay makaingon ang uban nganong gipanghatag naman niya ang iyang kabtangan, wala na ba siya magtan-aw sa iyang kaugmaon. Usahay ingana nga atong panguna-una, ingana nga atong panglantaw. Usahay makahatag nato og miserable sa atong kinabuhi. Ang tao gusto og kagawasan, dili ganahan nga but-an siya sa uban. Apan ang kining sugo nga kanunay nga gihatag sa Ginoo sa kanunay, di ba kung ang Ginoo maghatag kanato og sugo giya sa atong kinabuhi, sa kanunay nagtan-aw siya sa atong kaayuhan. Kini naghatag kanato og giya alang kanato sa atong kinabuhi padulong ngadto kaniya. Apan usahay ang tao mutan-aw nini nga naghatag og kalisod sa kinabuhi. Usahay mingon nga naghatag lamang kinig kabugat sa ako kinabuhi. Mga igsoon, kung kita tinuod nga nahigugma diha sa Dios, kung atong tan-awon lamang ang dakong gugma diha sa atong Dios, pinaagi sa pagtan-aw, ilabi na diha sa pagpasakit, pagkamatay diha sa atong Ginoo, dili gyud ikatandi ang gugma nga gihatag nganhi kanato. Ang atong gugma usahay adunay kondisyon
Kita moingon nga nahigugma lamang ko sa Ginoo panahon nga ang akong mga pag-ampo, ang akong mga gipangayo dinha kaniya iyang ihatag kanako. Apan kung ang ato ganing mga gipangayo dili masunod o dili matuman, dali ra gyud ta makaingon nga walay Ginoo. Dili siya tinuod kay wala man matuman ang tanan natong mga gusto. Mga igsuon, masayod kita nga lisod kaayo kanunay pilion ang kahayag. Apan ang kangit-ngit nagpahinomdom kanato nga ang kangit-ngit kini wala maghatag kanato og paglaom. Kung kita magpuyo diha sa kangit-ngit, kung walay kahayag, pagkalisod kaayo mulihok, pagkalisod kaayo nga mubuhat dinha sa maayo. Sa ato pa ang kangit-ngit, ang dautan, ang iyang ang iyang gihatag nga ni kanato, wala gyoy paglaom sa umaabot. Apan ang kahayag timaan sa presensya sa Dios, maghatag og kaayuhan sa umaabot. Kung papilion manggod ta kung asa ang maayo o dili, kay kasagaran kumingon ta nga mutan-aw kita sa kahimayaan sa Ginoo sa umaabot. Mura ba og ang atong reward sa umaabot dugay pa kung kita mamatay. Sumubuhat kita mga maayo mintras buhi pa kita. Apan kumubuhat kita og mga dautan nga makahatag nato og kalipay karon dayon, ihatag man diha sa dautan. Mao ni ang kalainan diha sa dautan ug sa maayo. Ang maayo usahay mihunta nga magulat pa ta kung kita mamatay o manya makasinati ta sa pagkabanhaw. Apan ang dautan, ang mga kalibutanon nga mga butang, ihatag niya karon dayon. Apan sa umaabot, kung kita mamatay, ana usab ang silot nga walay katapusan. So mao na nga mas pilion sa tao ang kangit-ngit, lisod ibiya diha sa sala, kay ngano man naghatag man niya og kalipay karon dayon. Wala man siya mutan-aw nga ang kalipay sa umaabot, timaan diha sa ato nga pagigugma sa Dios, timaan sa pagbuhat o mga maayo, mao ni ang maghatag kanato og tinuod nga kalipay kauban ang Dios. Mao kana mga igsoon nga sa kanunay mas piliyon ng tanan nato ang kahayag, mas piliyon nato ang Dios kaysa kangit-ngit. Mas piliyon nato ang mga langitnon nga mga butang sama sa kanunay natong pag-ampo, pagsimba, pagpaningkamot sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, pagbuhat og mga maayo ngadto sa atong kaigsunan ug dili ang kangit-ngit, dili ang dautan nga mao'y maghatag kanato og silot hangtod sa kahangturan. Palihog sa pagtindog.